Hey guys, say hi to Ryan. Say hi. That's my friend Ryan. We're on our way to Carcar City, and we'll see you later. Mabuhay! We are in San Fernando. After San Fernando, sa Carcar na dayon. So hapit na ta guys ha. So guys, naabot namin diri sa Carcar City and nakasulod namin diri sa palengke nila. Gusto mo na sa testing ka ng kuwan eh? Kanang testing? Bretes. Ha? Bretes. Bretes na siya tayo. Ano, dilawan ha? Yan panit oh. Akong dilawan ha, akong dilawan. Umiyan eh. Pwede ko mo tilaw sa kakilo? Ha? Dahil po dahil kamay dahil. Pero ako nabantayan dahil. Mamaligya Lechon. Pero ang mga tindira gagmay. Oo. Mauna ilang sikreto dari sa Carcar eh, kaning sabaw nga sa Lechon, no? Muna kapadag lami. Muna pinagkuha ng sir. May nakapadag lami. Yes. Baliktad ni guso, ha? Asa gusto? Kani siya guso. Guso ni siya. Kani gasa. Nya kani gisi. Gisi, gasa, guso. Oh. So guys, namin diri sa karinderya. So pwede rin ka makaog lechon diri. This is the hanging rice. They called hanging rice. In Bisaya, puso. Nya, dugo-dugo. Imo ning ituslog. Pag gusto ba na, kaon din ka. Pag guman mo ka, hinahinay yung kaon. Kaya, para ma-feel mo ang kalami. No? Pagkapit na gamatukan, diba? Pero dapat napog kay something ng fiber. So mo ni siya ang guso. Guso ni siya ha. English. In English, seaweed. Ano ko diya kay nasa tupa, yung kamatis. Sausaw na ito dali. Ano yung sa Carcar? Ano yung kinalitsyon guys? So guys, gabi kay kainit karon nga adlaw sa diri sa Carcar. Spicy chicharon. Dapat sa tayo skin. Oh, muna siyang skin. Like moon. Murag mas gwapa pa sa akong skin. Amin ko na chicharon. Crunchy kayo lang chicharon. Kini siya muna siyang spicy. Okay guys, 100 na siya, 100 pesos. Mix na.
Na kani siya mix na kana regular, nya kani spicy. Eh mo ni ampaw. Ano siya ang turon? Unsa nang ituron? Ay gamay nga mani. Ay gamay nga sugar. Ay gamay nga gatas. Gamay nga mani, gamay nga sugar, gamay nga gatas. Ano siya ang turon? Gamay nga po niya turon. Turones di mani. Turones di mani. Ano pagi mo? Saking na siya nga hila, niya giwa-hiwa, niya human giloto sa mantika, human tangag at sugar. Mo na siya gito banana cheese. Una, Ano siya ang bocarillo? Pwede flower. Kulong na sa Carcar. Oh, muna siya ang color sa Carcar. Pink? Ano sa? Color? Kung daw ko sa gusto mo na asa ko color, mo na ako bocarillo. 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 Mangita daw mo diri asa ang color nga pagkaon. Ano siya ang bocarillo? Rupi na siya gatas. Gatas. Oh, iserok kung maayo. Wala siya na kulman niya sa luto. Inuul na. Parang kulman siya na ng flour. So candy siya. Mga klase na yun na. Candy po ni siya, candy. Pero number one nga, Carcar lang din siya. Sa Carcar lang din. Sa Carcar lang din siya makitaan.